Hello mga listeners, intro vlog na po ni sa Chikumalo manam ang final naman no, di pa ni ang final mga listeners, ang kwanta harita sa kwan Swerting di Malasa part 3 mga listeners no. Pahabol ni nga intro vlog para sa Swerting di Malasa part 3 no, kay mo biyahe nami. Ning pahabol para maka-upload ta Swerting di Malasa no sa John Radio kay taud-taud na tangawa ka sumpay. Tuang simana na, hapit na tulong simana siguro nakalabay. Muna nga upload na karon sa Swerting di Malasa part 3. Yan, bubiyahe na mga listeners. Aura nang gihapit og pahabol na intro vlog sa mga listeners no. Okay, kuan. Para matagal ni John Radio kay wala tay upload mga listeners. Yan, bubiyahe na po mga listeners no. Vlog sa Swerting di Malasa part 3. Okay, lagi na yan mga listeners. Dugay kita kuan mga listeners sa aning part 3 sa Swerting di Malasa. Dugay kita nakapun mga listeners kay na busy man mga listeners. Ano lang ito ang background mga listeners no? Biyahe ganda pa mga listeners. Agi mga listeners, dili po practice kapag ako motor sa mga isuon sa niaging buwan na ito wala na akong ipakita ang vlog kay maula ko practice ko mga listeners. Di mo ko mga motor mga listeners, patuglo ko dili kay dili mga listeners kay mingaw ba hindi po kaysa ang motor ni sulod cemetery sunod sa cemetery hindi po kaysa kay mingaw dyan dali na ka makamao ba makamao na liko mga listeners, pero practice kinangan practice makamao na ko mo drive ang practice na nagkulang pagliko sa pagkuhan sa mga signal light pag change of gear sortihan ang motor ano ko na mag-ito vlog pa ka ng mag-motor ba doon mga listeners sa kaluyan ako mga listeners paminawan yung part 3 sa Swerting di Malasa. One touch and you got me stoned. Ug karon mga higala, nia ang laing sumpay ning atong sugilanon. Swerting di Malasa. It's your world and I'm just... Di nagibutang ang sudlan nanay. Ay, sa ilawom sa kong katre. Na, saan pagkakita ni Ilis ana, na sa ilaw mo din na si mong katre ni mo gibutang. Ay, Ang sakyanan ron ni Daddy. Ginoo ko, anda mo na ako nga kusundang. Ha? Anda mo na ako kusundang. Ha, ito kusundang. Ha? Ayaw, nay. Unsay ayaw, nay. Unya, nagdala pistola di ay. Oh, dilingon na ng klase si Daddy, nay. Nakaila ko sa kong amahan. Dili siya makahimo, ana. Sigurado ka, Ilis? Oo, nay. Uy. Mayo! Mayo! Naano siya? Si Miko. Gilantan si Miko. Pero mahimo ra gyapon siyang moatubang nimo. Pero siguraduha lang nga dili ka mangitagubot. Ayaw ka ba nake? Dayon. Oh. Nara sila. Oh, Daddy. Biyay Milis.
Gusto ko nga kamiranduhan ni Miko din sa kwarto. Lalaki sa lalaki. Ha? Di ko anang lalaki sa lalaki, sir, oy. Babae ako. Stupid! Oh, Magsultihan na itang lalaki sa lalaki. aw. Huwag magudayan ka mong sulti nga magsultihan na irata. Iles, biyaan na una na to sila. Magsortihan na raman din na sila. Tanan ay Luz. Sana. Magsortihan na iragad mo, ha? Kanusa lang nagsugod lagi mo hilanat. Kanina lang, sir. Way ubo? Oh, wa, sir. Sipon. Wa, sir. Gusto ang pagpangihi. Okay rasad, sir. Hasta ang dili pangihi, okay rasad. Laban ang o? Medyo, sir. Talikod. Oh, Akong iduot ha. Ingna ko sakit. sir. Dr. Dennis Julio? Kini. Sakit? Dili. Kini. Dili, sir. Okay, good. Hayaw balik. Bilagi mong latest temperature. 37.7. Okay. Inom lang ulit ang tubig. Pwede sa juice. Likay lang una sa mga matikaong pagkaon. Mas mayo o soft diet lang una. Ug unya na inom og paracetamol kung 38 or taas pa ang temperature. Last of liquid lang yun og pulas-pulas og tap water. Ako silang lilion, ha? Unsa man ka na ilang gipanugsultihan. Lilion ako, ha? Kitang duha, Nay. Ubal sa tulog ka adlaw, kung di pa mawa ang hilanap, ipa-sibisi na ka, okay? Unsa nang iyang gisulti? Wasat ko kasapot ni Tati. Hala, tanawa, iyang gihimulsuhan si Miko. Ora to ha. Ubal sa tulog ka adlaw, kung di pa mawa ang hilanap, magpasibisi na. Okay, Dok. Salamat, Dok. Usay, Dok. Imo ba kung gibugal-bugalan, Biko? Huwag mo ko magbugal-bugal. Pinadoktor magug kang nakisulti na ako ganina, sir. Ingon pa gani ka nga kung di mawa ang akong hilanat human sa tulog ka adlaw, kinahanglang magpasibisin ako. Nalimot kang nisulti ka na ako, anak. Daghan kay pangutana nga pangutana sa doktor ngadto siyang pasyente. Kung ang langgani ko nimo tagaan og resita. Pues doon ako ihatag mo. Resita? Dili. Oh. Oh, Kini. Oh. Dawata. Dawata, Miko. Aron masulban na itong problema ug mahuman na ta. Daddy! Unsa na? Dawata, Miko. Ambi ni... Cheke? Cheke nga balor og 5 milyones. Bugti sa ako, anak. Miko, ayaw! Ayaw kong ihatag ni Daddy! Ayaw kong ibaylo ang cheque ni Daddy! Ayaw, Miko! Sir Julio, nga nung imo ning gibuhat. Tungod kay dili na ko madawat nga ikaw ang iyang mabana nga way nahot. Pobreng uya mo. O sabay mo kinukayan. Dawata na. Miko, ayaw! Dawata na. Okay. Ako ning dawaton. Dad-ana ang imong anak. Kuyog na si mong daddy, Ilis. No! No! Miko, anong... Sige na, Ilis. Sir, dad-ana siya. Tana, Ilis. Miko, how could you do this? Miko, ina ko nga nag-joke ka lang. Ibalik na ni Daddy ang cheque, Miko. Huwag ko mag-joke, Ilis. Lakaw na. Kuyog na ni daddy nimo. No, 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 no. Tana, Ilis. Tana! Miko! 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 Miko, masay pasabot ini.
Nganong imong gibaligya si Ilis sa iyang amahan? Ngano? Kunwa ko masayo. Ang sakit natin sa daddy ni Elise. Ba't sa magkaday na itabo? Nang, aon sa di ay, ngano da ito? Nang Los? Oh, Akong gilutoan ang gahapos pa si Miko nang... Oon sa day nahitabo nang... Nibalik kita ang daddy ni Elise? tuan na si Ilis. Ha? May kuyog siya sa iyang amahan? O niya si Miko? Si Miko ang mitukmod kang Ilis pagkuyog sa iyang amahan. Bugti sa dakong kwarta. Ha? Ako magdahom nga buhaton ni Miko kang Ilis. Pagkawa ko magdahom. Nakita na ni mo unsa siya klasiyas pagkatao. Nakita na ni mo. Wa siya sa hustong panguna-una, Daddy. Kay gihilantan siya. Oh, come on, Elise. Dawata lang kamaturan nga may presyo itong tawanan. Ugma, muabot na si Mr. Pang. O sa gusto ni mo sa nila, magpagkasal ka niya. Welcome home, Ate Elise! Ayaw pag-alis ako agianan, Jasper. Chill lang, Ate, chill. Kung mahibaw ka karon kinsa nagpaabot mo sa sud, sigurado nga dili ka musod. Oh. Nga na, Jasper. Kita'y naa sa sod, ha? Si Mr. Swapang. Oh. Joke! Pres, dili ka tawaan na ng imong joke. Hi, Dad! Kumusta na? Nakita ako sa Jason, sa? Nadagin mo si Ate Pauli, di ba? Yes, Jasper. Dali lagay na kanisisyon na kailangan. Ipadala na yun ni Miko na ko siya. Mao na ako giingon ni mo, Dad. Pera lang ang katapat ng mga tawana. Abi na ko klahi, kabi ko. Pareho rin kita ibong mga pobre. Mga naong og kwarta. I hate you. Gilutoan ti kog puspas. Nahibaw man ko nga dili makamaong maluto si Elise. Gidaghan ganiin akog dakay apil sad unta siya. Hindi na siya magkakaon nga. Miko. Palaho lang ira. Hindi na tayo mag-iskot niya. Sure. Sure, Miko. Sige na. Kaonin yung puspas, oh. Sakto na ni kaonon. Di na kayo nainit. Honggitan di ka, ha? Ako na. Salamat. Nay? May nang pamati ni mo. Ibangon ka naman, good. O kinanay. Gipaningot og mayo. Nausan ako. Pwede na tang mag-istorya? Oh. Wa ko kasabot nga nung nakabuhat ka adto. Nay. Oh, dako kain ng kantidara. Pero imong gibaylo si Ilis o ang inyo niyang umaabot nga anak. Wa ko maglaw. Ngaingon ka di ni anak Miko. Wa pagyudi ay ko makailan ni mo bisad ako kang anak. Nay, paminaw sa... Ako'y paminawa kay naghuot kay akong dugan sukat parigapon. Oh, dako ka ng kwartahan na ani mo ron. Pero wa anang kwartahan ang akong giuna-una kundi tuwa kang Ilis. Babae ko. Og nakasabot ko unsay iyang gibating kasakit karon sa imong gibuhat. Dili lalim nga isalikoy ka sa tawo nga imong gitagaan sa tanan tungod lang sa kwarta. Ay naman imong kaluoy. Abi ko bag nahigugma ka atong babayhana. Naibaw ka man unta sad kung unsay iyang gisakripisyo tungod nimo. Misupak pa siya sa iyang amahan tungod nimo. Ikaw ang iyang gipili. Unya sa ingon ato lang kasayon, imo siyang giabandona.
Ha? Imo siyang gibaylo sa kwarta. Imo siyang gibaligya. Gawa ba naman kasing-kasing? Pwede na kumusulta na eh. Sulti. Kagikutasan pa ko. Oras na nanay. Di man tinuod. Nga may naitabo na namon ni Ilis. Ha? Oo nga ikabala ka nga mabuntis na siya. Unsay? Dili sa tinuod, nagtaban mi tungod kinigay ni kumay minduwa. Di pugos naman to siya pagkuyog na ko din eh. Para paglikay sa gusto ni Sir Julio. Nga ipakasal siya sa amigo ining insik ni bilyonaryo. Muna tinuod na eh. Pero Sa tinuod lang na eh. Na-inlove na ba yung sad ko niya? Butlag kasi nga rin ako. Di ko sigurado. Ginoo ko. Tanaw na ko. Mahal ka man kaayo niya. Ang tingali, nadibilap na to siya na ako. Unya lagi anong imo man tong gibuhat? Ano king kwartang balibaran ay? Miko, Kuwang pa galing ng kwartahas pag insulto ni Sir Julio na ako. Nato! Pero gamiton ko ng kwartaha para mabawi si Elis. Pohon. unsa? Magnegosyo ko na eh. Malit ko yuta. Barato lang mga yuta ito sa probinsya. Mamuhi sa tag mga baboy ug manok na eh. Basta rin palabuon ko ng kwartahan na eh. Huwag inigabot unya anang adlawa. At tubangon ko to si Sir Julio. Siya na akong tagaan og tseke. Bugti siya anak. Kinsa na? Ako, te. Wait! Nagunsa ka? Nagtanga. Oh, Sorry ha. sa unsa? Wa ko'y nahimo. Para tabangan ka nga dili makasal kami sa swapang. Ugma na niyong kasal. Ready ka na? Ready na. Nagilty man ko, te. Kamaoday ka, anak? Pwede pa ko mamawi, eh. Tabangan di ka makasibat karong gabi, eh. Too late, Jasper. Salamat na lang. Pero, te, Ayaw nagka-guilty. Huna-hunaan na lang ang mga kaya na kong ihatag ni mo human kumaminyo kang Mr. Swapang. oh, Oh. Nga nung ka malipay. bisan ingon ini ko, no? May klaro. Pero, gusto pagyapon ko nga malipay ka. Mabito nga nag-guilty yung ko nga nung ni-advise ko ni daddy nga patagaan og kwartas miko. Ayaw na paghisgot atong tawhana, Jasper. I hate that man. I hate him. Wa pa ko'y nakita nga magbaligya o yuta. Rinda noon, ubay-ubay na ang nidoon ako. Saman, mudawat ko. Duwata lang na eh. Pero kinanglan nga dunay kasulatan nga kung dili malukat suod sa 5 ka tuig, maembargo na ang yuta. Taas sa tingali ka ng 5 ka tuig na eh. Sige. Paaniho na to nako sila. Aron maandam na ang mga papeles. Naunsa ka. Kulbaan mo kumayo. Ngano man kani? Lain na ining kulbaa we. Smile sa diha, Ilis. Wedding March ni. Dili dead March. Taraw si Mr. Pan sa may altaro. Abot sa dunggan ang isya yung nagtaraw na to nga napaingon niya. Okay, Dad. Kana yun. Smile cute sa pinakalindot mo smile. Aron makaingon siya nga excited kasab nga magkibinyo niya. Yes, Dad. Once again, a round of applause
applause to the newlyweds! And now, for the traditional wedding dance of the new couple. Music, please! Miuyon yun akong higayon. Natuman yun akong ipangandoy na mahimong umagad si Mr. Swapang. Nang Luz! Nang Luz! Oh, dyan ako'y. Ano man, Ira? Naraman day ka nang. Hain si Miko nang. Tuwara ay. Naginuktok na sad. Mao na yung trabaho matag adlaw, maginuktok. Akong duulo nang ha. Dola. Og suwaye sa paglingaw. Dili tingali sa malingaw sa ipakita niya nang. Ha? Ngano? O siya din mo ipakita na ko. Unsa man di ay na, Ira? IG story ni Jasper. Kasal ni Elise. Oh, Kinuo ko? Dad, Yes, I like this thing. Gusto na. Imo lang na-post sa social media. ako lang gi-IG story, Dad. Ako'y paki, yung sa mo. Ang importante nga mo dangat kay Miko na gikasal na ang iso. Sigurado, Dad. Okay, maura to. Karoon nga minyo na si Elise kami sa Pang. Di na basta-basta nga pamilya ha, Jasper. Daan na magutan dili basta-basta, Dad. Stupid! Yes, Internationally ang buta kong ipasabot. yes. Dili na basta-basta. Internationally. Oh my God! Oh my God, Dad! Si Mr. Swapang! Mikirig! Ate, chill lang. Wala gid daw tang mahitabo kami sa Swapang. Gitabang na siya sa mga doktor. Wa man ko mag-uol niya, good. Ha? Ambot, wala ko makasabot ako. Murabag. Mura kong sabi. Murag excited ko mabiyuda. Oh. Joke. Sorry, Mr. Swapang. Ate, ang mga bodyguard ni Mr. Swapang ba? O si Daddy. Kauban lang doktor. Jasper. Murag, matinood ang imong gusto. Shh! Huy. Kalimti to ha. Erase to. Bad to. Pero, ate, natinood. Mo pa ta makasiguro, uy. Oh, who knows? Mihilak na sila sa kalipay nga luwas na ilang amo. Di ba? Elise! Patay na si Mrs. Swapang! Daddy, aray, Dad, hugot kayo mong paggunit ako, Dad. Buhingi ko. Patay na si Mr. Swapang! Patay na ang bana! O lagi, Dad. Nakadungog ko. Buhingi lang ko kay sakit na kayo mong pagkagunit sa kubagang buktod. Patay na siya! O lagi, Dad. Daon sa mga uy. Daddy, sakit na kayo ba? Buhingi na ko ba? Dad! Dad, natulak ka sa ate, oh. Buhay siya. It's okay. Kana pa. Makikita ang mga tao nga hila ka. Sige, hila pa. Aron makaingon gid ang mga tao ni Mr. Swapang nga nagbangutan ka siya kamatayon. Sige, hila pa. Ikaw man din may angay nganlan og Mr. Swapang, Dad. Elise! Kadaghan ko na rin ipalit nga, Ber. Sa, pakalumos ka? Nag-uol ka nga nagminyo si Elise sa lain. Kinsa man ang imong sa. Karon, magubog-hubog na ka. Di man ko maghubog-hubog na eh. Maghubog yun ko. Mao lagi. Mura kang pahoy. Bitaw nay. Usara mo kabutilya ko imnon. Kanang uban, reserba lang na. Nipalit akong daghang kitingalig, muminto na sad. Halos na ba kada adlaw? Muminto ang mga paliliton.
Basta baya ha. Usara ka botilya ang imna. Oo, lagi na. Kani, plano na ko. Nga botilya ragi imnon. Di na ko iapil ang sod. Hila mo ay. Magkinanggol kada. Ay, ito di ay. Ato rin niya. Ato agad na. Chika na, nay. Marites de garon. Ay, hilom ragod ya. Paminawas ako kay importante ni. Aw, unsa man na? Ayaw pag inom-inom kung naa si Ira, ha? Oh. Kung mo inom ka, kanang naa ako, aron makabantay ko nimo. Ay, masago na yan. Tay para god. Ganong naapil mo na si Ira? Hay na, nini ha. Paminaw pa kayo ha. Kon pananglit, mag-inom-inom kang hawa ko. Unya, muanhis Ira baron. Kay muanhil lang bayan na sa kalit bisag unsa na dadon nga pasangil. Pero ang tinuod, gusto lang makakita o makiksulti nimo. Alanay, lagi kay kag pagtanaw ni Ira. Patiwasak ko. Sige, tiwasa. Unyag mo anhi si nya, naginom-inom ka. Unya imo sad siyang hagdon og inom. Sa ato pa, mag-inom-inom na mong duha. Diya na musod ang daotang spirit. Ha? Daotang spirit, nay? Oo. Daotang spirit sa tentasyon ug mahitabo ang dili angay nga mahitabo. Biliban ako ni mo, nay. Advance kang mag-isip. Staren, bawaan na nay. Okay, nay. Timanan ko na yung mag-isulti. Bantay bitaw. Maayo! Maayo! Ha? Nana. Palibak. Nagbiko, me. Gitagaan lang sabta mo. Uy, salamat, Ira. Alin ko doon na kay ibalin ko ning sudlan na ng biko. Diha lang sa agud na nang. Balikon raw niya na ako. Ayaw, uy. Ako ning ibalhin og sudlanan, ha? Huwat lang ka dali, diha sa ka. Kumusta naman ka? Okay naman. Naibaw ko. Sakit man na imong dughan. Bisag mo ingon pa ka nga okay ra. Pero naibaw kong dili na tinuod. Naibaw kong gisakitan gyud ka sa pagminyo ni Elise. Unsa man? Mag-inom ta? Atos amo. Ha? Naglarga magod sila sa nanay ug tatay. Ako rang usaron sa bay. Inom ta ha. Bisag tag sa kabutilya lang good. Nag-stock man si tatay kay tingali ko nagmamahal na sa sunod nga mga adlaw. Parehas na imis mong tatay. Oh, nag-stock sad ka? Medyo. Unsa man, anhin na lang ta mag-inom? Pero mas okay tingali nga ato lang sa amo kay wa man koy laing tao. Way makaistorbo nato. Sorry, Era, pero di ko minom. Ha? Pero nga nag-stock man ka? Para baligya niya na. Oh. Hinahinera kong negosyo ron, Er. Sugod lang sagod sa ginagmay. Kadaghan na nimong kwarta, Magnegosyo ka na hinuon? Unsa ko na nimong daghan kayong kwarta? Wa pa ko mahibaw, Jasper. Ato ra tingali nas bangko. Wa man sad ko mag-need ana ba? Naa pa man ko'y daghang kwarta nga personal nako. Grabihan mo kadato ati. Uy. Wa man dito anak si Mr. Swapang sa una niyang asawa. Ug wa sa si anak sa laing babae. So, naagir mo tanan niyang assets, apil na ang iyang mga mansion sa China ug uban pang lugar. Uy. Di ka happy, te? Happy raman. Bayad ko na sa kong pagpakasal niya. Swerte lang kaayo ko kay dito ragid ko kutob sa pagpakasal. Ug wa nay lain, kay namatay man dayon siya. Ate. Oh. Kuan ba kining nagplano kung mubakasyon sa abroad? Way problema. Asa man ka? Pwede na kang mustay sa akong mansion kung asa man ka mo adto. O pwede na sa tika ipahatod ko sa usa sa akong mga private planes. Ate, kuyog lang tate. Aron sa ka ma-enjoy ba? Si daddy na lang mo Jasper, kung gusto ka. Ako rin bahala. Wa ka rin plano nga adtuon ang imong mga mansion sa laing-laing dapit sa kalibutan? Wa pa ko'y plano karon. Later na lang tingali. Sige ate ha. Next week,
Muadto ko sa Switzerland. Okay, no problem. Te, Ikaw rang usa? ate, pwede magdako barkada? Sure, no problem. Imong ikonsentir ang imong isuon. Musamot nga di gyud siya mulihok para siyang kaugalingon. Kaya bisag unsay ang gusto, naaman na yun. Di na yun siya makatos magpadagan sa tong negosyo. Dad, at least naa si Jasper nga mao'y nag-enjoy sa imong hinaguan. Pero this time, dili man imong kwarta ang gigamit. Ako man. Mao gani, imo. Og imo lang nasunod gikan sa namatay nimong bana nga si Mr. Swapang. Dili kwarta nga iyang hinaguan. Nganong muhagok pang man lagi siya, Dad? Look, Dad, ha? Ikaw, grabe kayo imong pagtrabaho. Negosyo, negosyo, negosyo. Sigig buhat og kwarta. Pero na-enjoy ka ba? Oh. Hapit ka naman ang gani way pahuway. At least lagi naa si Jasper. Kay useless kayo ng daghang kwarta nga sige lagtigom. Okay ra unta ko ni share ka sa uban. Pero wa man. Di ka man gani mo kuhag katabang kay di ka gusto mo sweldo. Para asa man din na ang kwarta, Dad? Di ba para gastuhon? Oh. Daddy, I suggest nga mo take ka og vacation. Aron man na sad maka-enjoy ka sa imong kwarta sa dili pa ka mo goodbye sa earth. Ilis. Kung gusto ka, kuyog ta. Adto na to ang mansion ako sa China. Og aron na lang sad bisitahon ang mga negosyo ni Mr. Pang didto. Nang, mangutana lang ko ha. Sorry kon medyo marites ko karon. Sige, unsa man na ira? Nganong wa man ninyo gipausap inyong bahay nang? Dili ba daghan na magkwarta si Nico? Ay, okay raman ko ding bayad ay. Sad ko gustong Osborne eh. Handumanan pa nin ako sa akong mga ginikanan. Hinuon sad. Pero bisan i-improve lang gud unta nang. Parehas ini inyong kaydao. Tanawa ra gud daan na gid kaayong tan-awon. Bisan pintala na lang unta og bag-o. Mao ba mo na imong suggestion? Day! Hi, Miko! Oh. Niyaday ka, Sa naman, nak, ha? Kuanay, mato ko siya og banay. Kuyog ko, Miko! Kuyog ko, aran doon na kay gayad ba? Wa pa biya ka masuhito dito. Miko. Sige. Kuyog ta, Nay, mas dali akong tuyo dito kung magpakuyog ko ni Ira. Ay nang may bayad ira, aron way utang ka bubuton. Sa iyo tawag, Maer. Mga alas 5, lakaw na ta. Wow! Di ba kumukatuong limusin ang musugat na ako sa airport? Maayo ra gid nga may apas ka na mo dinhi sa China. Te, gusto sa gani unta mo kuyog ako mga barkada. Pero nabalibad lang ko. Good. Nabibalibad ka. Kay bawo ko, Dad, kaya di ka ganahan sa akong mga barkada. Pero nakabalik naman ka sila sa Pilipinas. Yes, te. Bago rin silang naabot. Ni-chat na sila, oh. So, asa matang hotel? Usay hotel. Ato ta sa akong mansion, Jasper. Wow! Wow! Oh my God! Hurot ang akong wow ni init na. Is this real? Muro man kong gadamgulan, te. Abi na kog. Pinakanindot na to ang imong mansion sa Switzerland. Wala man to katunga ini. Og dili ni mangko ni ate mo ang tanan, kung dili patungod na ko. Di ba ko tinuod? Waon tani. Katuli mo sin, kining pinakanindot nga mansyon. Poong panin mo. Katong mansyon sa Switzerland ug ang uban pang mga mansyon sa laing lugar sa kalibutan. Waon tani tanan kung gipasagdan ko paning imong isuon nga mapunta atong way nahot nga Miko. Dad. Excuse me, Jasper. Dad. Na-offend do si ate, oh. Wala lang unta ka maghisgot atong Miko. Ayaw pagbuot, stupid! Kinahanglan nga kanunay na kung pinumduman ka ng imong isuon nga ako'y hinungdan ini.
Kabati ka, ako'y hinungdan ining tanang kamugaway nga niya niya karon. Kay bisan ka usa, wa gyud ko makadungog nga nagpasalamat siya nako. Magpasalamat? Wa ko ni pangayo, Jasper. Wa na'y kinahanglan nga magpasalamat ko. Ikaw ang angay magpasalamat niya kay ikaw mo ay naka-enjoy sa kunon sa may naanak ko karon. Bitaw no? Ako yun ay ang pinakaswerte sa tanante. Oh, ikaw gyud. Pero, Ate Elise, mangutan na lang ko ba? Naggunahuna ka ba ni Miko? Oh. Pwede na ka mo tubag, te. O pwede na sa dili. Mag-isgot lang taglain. Okay. Kumusta naman ka siya? Giunsa ka niya ang 5 million nga gihatag ni Papa. Curious lang ko. Wow! Hala, ato nanimik ko. Sigurado ka? Oo, Nay. Mas may nang doon na dati kasakyan kon. Doon na tayo importanteng lakaw. Ah, hala ka nindot ini. Mas nindot gid unta to akong gipili nang kanang sirado gid ba? Kakita ka sa sakyanan sa mayor. Ingon ato. Pero kini mo yung gipili gud ni Miko kaning pick up good. Pero mas ganahan sad ko ini kay doon na kargahan nas likod. Okay, noon sad. Pero ang pangutana, kinsa may mo drive ini? Oy nga di man kamao. Ha? Miko di man kakamao. Huwag yun sa dito pag-abutin nyo din oy. Hala no, ikay ni drive ira? Makamao di ka? O nang, og ako niyang tudloan sa pag-drive si Miko nang aron makalukat na siya og lisensya. Okay na. Pero imong bayran sa ira Miko ha. Nay, lipay kay ko. Kaya na po na sarang akong suki. Sa sunod akong pagtumod og mga utanan sa syudad, mas daghan ang akong dadon. Pero, gamay lang ko ang atong sakyanan. Yan, saan man na? Mahabal lang kong truck, Nay. Tayong pagod, Miko, tayong paragod. Di ba ka ng mga mag-uuma? May mga suki naman sad na nga mamalitay o mausay mo tumod nga to syudad. Oo, Nay. Pero, gagmay rin silang pinalitan, Nay. Unya, dagko nagbinaligyan dito syudad. Grabe di kadagko na ilagidan siya, oy. Karabang mga middlemen. Mao man tawag nila. Ang luoy, mao ang mga mismong nagtanom. Maong namalhin ako ang mga mag-uumanay. Kay mas labaw ang akong pagpalit nila. Dili ka nila kakontrahanan na dong? Kapiligro ano yung mong gibuhat? Ay, kabala ka na eh. Wala gino itong metabon ako. Abi mo na eh. Murag ako nang nalantawan nga mahimo kong milyonaryo. Ug atubangon ko niya ito balik si Sir Julio para bawion si Elise. Panahon na nga magkabalik ta. Sigurado na ko sa kong kaugalingon, Miko. Ikaw ang akong gikinahanglan. Magbalik ta. Magpakasal ta. O, ansay mo na. Di naman taangay pang mag-study og dugay kay iko naman lang natutiwason unsay ato nasugdan sa una. Usa pa, makailan na sa ta sa usag-usa. Wa ni kinahanglan na lang giingon nga knowing each other, uy. Wala sa kay ikaw-worry nila ni nanay kay ako naman silang nahisgutan about ini og wa sila pagsupak. Seryoso kasi mo gipanulter? Or nag-joke ka lang? Seryoso, uy. Nga nagod itong mag-joke ko ini mga butanga. About ni sa tong future, no? Kinahanglan nga ato ni seryosohon. O sigurado ka? Nga ako'y gusto na mo ikauban sa tibok ni mong kinabuhi. Sigurado ka, ayo. Okay. Kung pananglit, wa ka kumuasinso. Ako pagkahi mong gustong minyuhan. Oh. Ay lang kalain, ha?
Pero, seryoso masag ko. Nagduda ka ba ay nga imo lang kwarta akong tuyok? Tubaga lang akong pangutana. Miko, natural raman sa tingali nga maniguro ko sa kong kaugmaon, di ba? Labi na unya sa pagbatod og kaugalingong pamilya, syempre. Dili ko gusto nga magkalisod-lisod unya ang nahimo na kong mga anak. Natural raman siguro na. Sa ato pa, dili gyud ay gugma ang imong basihan sa pagminyo. Miko, importante ang security. Abi nimo, ang may nimong minyuan, security guard. Aha? Sa ingon, magkasiguro kang gwardyado ang imong security. Ikaw ba? Bitaw. Kung maghiskot ka sa bugugma, na-realize man sagod na ako nga mahal gid di IT ka. Oh? Sigurado ka? Oo, uy. Ato ganing time nga dinhi pa si Elise. Murag ko gidakdakan sa kalibutan. Murag ko hinay-hinay nga namatay. Labi na kun makakita ko niyong duha nga sweet kaayo. Sakit kaayo. Primero, in denial pa kaayo ko pero kadugayan. Na-feel na gid na ako ang kasakit. Mao ba? Di ka mo tuo. Murag mo to, murag dili. Ayos sa pag-ingon anak mi ko, uy. Di baya lalim na. Bitaw, di bitaw lalim. Nagkasuway na gyud ka, nga di lalim. Nagkasabot gyud kas kung gibati ka to pag-abot mo gikan sa syudad nga halos wala kamutagan nako. Gilabian lang ko nimo. Samtang nag-holding hands mo ni Jasper. Elise? Dad, Asa masag ka? Di ba magkabag-ulab? may meeting ko sa Ayala, Dad. Mipauli lang ko para mag-ilis. Nga naman ang ta? Oh, walang. Nalipay lang ko nga busy ka na nga may atiman sa mga negosyo nga gibili ni Mr. Swapang. Respeto lang ni sa iyang kalag, Dad. O garon sad, dili ko maboard ba? Okay. Sige. Lakaw na kaya tingalig. Malate ka pa. Sige, Dad. Elise, Nga na, Dad? kung may problema ka sa negosyo, pwede na ka nga mo konsulta na ako. Okay. Muduol ka na ako, Elise. Aron magpatabang kay wa kay kalibutan sa negosyo. Wa kapatingali makabatyag o kalisod karon. Pero muduol ka na ako. Muduol ka na. Hangtod gawa ka na mahimo, gawa sa pagpatudo nako, isip tigduma sa mga negosyo nga gibilin ni Mr. Swapang. Tinuod ba ni Miko? Ingon ini kini kadaghan ang kwarta. Shh, iksaba na eh. Kalma lang. Tinuod ko. Di man gikan ng daghang kwarta, uy. Pero halos kada adlaw, may moabot man nimo. Gikan ni Mr. Alex na eh. Pila ko na iyang mga restaurant sa abroad nga akong gisuplayan og mga utanon. Og dollars ang iyang gibayad na ko na eh. Pastilan. Hinatag yun as langit tawhanan nato. Ang imbitahaon niya na din ha. Aron mapasalamatan nato. Awa na yung panahon tawhanan na eh. Busy kayo. Sige na naglarga. O to rin eh. May gisulti siya na ko nga wa pa na ko tando eh. Unsa man? Nagahisikat maguguniya nga niya ka lang sa bukid. Pwede ba kuno nga magtukod siya og foundation din sa itong probinsya o ikaw ang muda? Uy! Di ko ana, uy! Di ko kamao ana. Ayoko giapil-apil ang mga ingon ana. Si Ira na lang. Okay, good. Sige. Ako na yung i-transfer ang 200 million para makalihok dayon ang S&E pang foundation. Karon dayon, humanatog istorya. Bye. Elise? Dad, may tuyo ka? Unsa tong akong nadungog karon lang? Naghisgot ka og foundation? Naghisgot ka og 200 million? Yes, Dad.
May gitukod kong foundation sa mga probinsya dinhi lang una sa Visayas. Pero plano na ako nga moabot ni sa Mindanao ug Luzon. Mag-usik-usik kang ingon niya na kada kong kwarta. Dili ko musugo. Oh. Hunungan ang binuang, Ailis. Hunungan na. Nga nung magbuot man ka, Dad? Imo ng kwarta? Oh. I'm sorry, Daddy. Pero waman kay katungodan ng kwartaha ba? Ako na. Kwarta na sa namatay na kong bana, Dad. Nga waon pa di mo mabana kung di patungod na ko. Oh, wow! Naa ka na sa daan na, Dad. Ngano? Dili tinuod? Oh, tinuod, Dad. Og salamat kaayo, ha? Salamat sa imong pagpugos na ako nga magpakasal kang Mr. Swapang. O kung dili pa igo nga akong pasalamat, don't worry. Human ako pa cash transfer para sa foundation, mag-cash transfer na sad ko para sa imong bank account. Igo na ka ang 500 million, Dad? Oh. Wow! Dagkuha ko na. Oh. Ate, how about me? Taga-isag ko. Wa ka na mag-need og kwarta, oy, Jasper. Anything nga imong kinahanglanon na ara dayon. Si Daddy, paano yung matagaan? Daggaram sa kwarta? Wa man na say katagbawan, Jasper. Oh. Excuse me. Oh. Dad. Stupid! Well, ako ang pinakayahay nga stupid. Wa gid ka palit ig washing machine ni Miko na? Saro. Naara mo ko'y mga barato? Ay, mag-washing machine pa man gitaan ko. Ay nga, pila raman ni among biste. Mga gaan pa gid kain eh. Oh, himuan na ng mga trapo nang, uy, kay mga daan naman kaayo na. O, diba, imong i-donate sa foundation. Para ipanghatag kung doon ay mga biktima sa bagyo, o sunog, o baka mga ubang kalamidad. Kini, panghatag? La, stilan. Kaluoy sa saya, hatagan ini sa. Mas okay pa tong una ni mong giingon nga himuon ning trapo. Pero di ko gihapon ni himuong trapo. Kaya wa pa mo ni magisi. Naupas na lang noon ang mga kolor. Pamalit na gani og mga bagong bistinang. Ilisi na na, uy. Ira, gipalitan naman kumiko. Og duha ka bagong sinina at tumiadto ta syudad. Duhara? Grabe sa ni Miko, ah. Mas gumakinang og daghang biste. Niara man ko din he. Mulakaw raman sad ko kung mo simba. Mauman kani nang papunin na imong mga sinina kay musimba kagod kada semana. Dapat dili magbalik-balik ang imong sulobon. Ngano? Masukong Ginoo? Di man tingali. Paminaw na ko irano. Kung ikaw ang maasawa ni Miko, gastadura ka. Palagog to na ng sabon, be. Salamat. Nang Luz. Okay na nimo? Okay ra nga, unsa? Okay na nimo kung... Kung? Kung unsa ba? Kung kami ni Miko ang magkadayon? Huh? Dili naman rin ko ang mga tana pa anak ng sa... sa una pa magyudae gani ka, sige kapuna na ako nga makigbalik na kang Miko. Sa una ra to. Sa una ra to. Nga wa pa ko makakita sa tinuod ni mong kolor. Ano di ay nang? Wabi ako daw tang gibuhat ha? Tagtinarong bi ako ninyo. Maayo bi akong pagtagad ninyo. Sumagod. Kung makinahangnan mo na ako, naabaya dayon ko. Oo. Kaya dili naman uyamot si Miko. Makamatingog kitinuod man. Nang, sa mutuo kag sa dili, mahal na ko si Miko. O lagi kay kurtahan naman siya. Ay, tayo pa sa iladlad ko na ning mga puti ha. Bahala ko si mong pagtanaw na ko ng Luz. Basta kay buhaton gina ko ang tanan para makuha na ko si Miko. Wa ka na niya mahimo pa ng Luz. Gawa sa pagtawat na ko nga imo niyang umagad. Kaniyog na ko bangko ang plastic be. Ito nalara. Sige nang. Kusugra ba kayo manugo?
Ano, Nay? Wa ka ba'y planong magminyo? Siguro pangutanahan, Nay. Sabahan sa pangutanaha, oy. Hapit ka namang gungis. Magminyo, ala! Sakita. Grabe sa nang hapit na manggungis na sakitan mo sa dala. Ay, di manggod. Sakto naman kas pangidaron dong. Daghan ka na sa kwarta. Makabuhi naman kay kag pamilya. Og daghan kay mga dalaga das daplin-daplin ang nangandoy nga imo silang lingion og agdahon og pakaslan. Number 1 na nas listahan sa ira. Ikaw, Nay, ha? Tinuod bitaw. Nay, nalimot ka sa plano. Unsang plano, ha? Nga mas padaghanon pa ginako ang akong kwarta. Aron malukat na ko si Ilis gikan kang Sir Julio. Naguna-huna ka pagidayan na? Kalimti na to, eh. Uy, di pwede na kalimtan ko datot. Miko, kung imo yung tinudoon ang pagukod kang Sir Julio, maugtas ka na lang. Tuwa na taon to sila sa langit daan. Ikaw, mo pa imong pagsugod o kat-kat sa hagdanan paingos langit. Layo pa kay kas tinuod. Og si Ilis, minyo na to. Biyuda na siya, Nay. Ha? Ang sa biyuda? Meron ka ingon ka man, anak? Kisa may nagsulti ni mo, anak? Bibi, pakitonti ka, ha? Asa to kong cellphone, be. Oh, kita ka? Naasilis, oh. Nagsulubog itom nga sinina og nagkaw nga itom. Nga halos mitabon sa gwapa niyang naong. Unya, tupad niya si Sir Julio. Og si Jasper, og ambot kisa lang uban nga puro nagsulubog Amerikanang itom. Kiunsa manini mo pagkakita enemy ko? Friends man sila si Ira og Jasper sa social media. Og friends man sa admin ni Ira. Mao nang nigawas ng pictura. Dugay-dugay naman gani na. Ako na nang gi-screenshot o gi-save. Unsa man nang imong gipanulti, wa man ko kasabot, anak. Sige lang. Palitan niya kag bagong cellphone. Parehas ini ako. Unya, pasabton ti ka. Aron sa taon di ka maihas. Pero, Nay, balik kang Ilis ba? Sige, sige. Byuda na siya. Dili na posible nga ako siya magkuha pagbalik. Ang pangutana, magpakuha pagkaha siya nimo? Stupid sa tanang stupid. Way makatupong sa ka-stupid at naging maguwang, Jasper. Ay, salamat. Dili na yung tao na ako exclusive ang pagka-stupid. Pero, Dad, unsa ba gibuhat ni Ate Ilis nga nakaingon ka man nga stupid sa tanang stupid? Iyang gibaligya ang katunga sa mga assets ni Mr. Suwapang. So what? O say what? Elmel or ordinary? Daddy, ganun day kung iyang ibaligya. Unsa may problema? Wa siya mangonsulta nako. Wa siya mahibaw nga dakong sayop ang iyang gibuhat. Dad, iyaman to. Ngano mo kusulta pa man siya nimo? Wa siya mahibaw siyang gibuhat, Jasper. Mga stupid siya. He's stupid! Wait. Wait, Dad. Nakasabot ako, Dad. Doon na yun ay tuod sayop si ate. Kita mo na? Bisar ang basiyo ni mong pangutok, nakakita siyang sayop. Dapat unta, ikaw iyang gibaligyan. Dili ba, Dad? Correct! Kaya kung ikaw pa iyang gibaligyan, ikaw na unta ang manage sa mga negosyo ni Mr. Swapa. Another correct! Nawa lagi, Dad. Di gid lagi ko stupid. May brains gid lagi ko. Wala na ako gamita. Pues gamita na karon, Jasper. Gamita na karon. Unsa may buto may pasabot, Dad? Actually, formality lang ang pagbaligya aron maligal ang ownership sa foundation sa maong mga assets, Jasper. What do you mean, ate? Why palit nga nahitabo? Why cash involved? Why cash na dawat? Wa! Oh my goodness!
Wait. Ngano nang utana ka man ini? Kanus ka lang nagka-interest ining mga butanga, Jasper? Juan. Ikaw gid ka ang interested ini? Or si Daddy? Si Daddy. Daan pa gyud lagi ko. Pero ate. Actually, interested sad ko human ko pasabta ni Daddy. Nakarealize ko nga, I'm not getting any younger na. Ug time na nga, ako na sang hatagan og atensyon ang business. Which means, I suggest nga si Daddy ang imong baligyaan sa mga remaining assets ni Mr. Swapang. If ever, imo ning ibaligya. Nganong ikaw may kisugo ni Daddy? Nganong wa na malang siya mo prangka na ako? Ate, mao ni ha? O nganong di ka man mo tuo, Ilis. Gustong ipamatuo ni Jasper nako nga may utok sab siya. Nga makamausap siya nga mo manage og negosyo kung tudluan lang. Daddy, nakaila kayo ko sa kuig igsuon, uy. Og please, Dad. Ayaw na lang kung dramahi pinaagi kang Jasper. Klaruhin na lang ko nga gusto ka mo take over sa Pang Group of Companies in order to gain power in the international business, di ba? Bright. Very bright kag yun di ay, Ilis. Mayo kag yun ang pagkaliwat na ko. Oh. Murag magkasinabot tanin ng higayuna. So, interesado ka sa remaining assets ni Swa? Nagpandam na ko kaswatan. Oh, wow! Prepared, ha? Siyempre. Ug magkita ta sa opisina ug mag-invite og mga business correspondents aron ilang i-cover ang formal turnover human sa pirmahay. Okay ka? Okay, Dad. Pero kung ugma na mahitabo, meaning, karon ta magbinayranay. Karon ka mo bayad na ako. Wa pa man ganita magkahisgutay sa presyo? Ilis, kung nakahimo ka pag-donate in the guise of selling ngadto sa foundation, makahimo ka sa trin ako, right? Oh, dili ka mo bayad, Dad? Why should I? I'm your father. Funny kayo ka, Daddy. Say, Kung nag-imagine ka, Dad, nga maimo ang assets ni Swa sa ingon anak lang kasayon, padayon na lang og imagine forever, Dad. Ilis. Unsa naman say among ipamahaw ni Miko ron ay. Husto. Magsikwati ko. Doon naman di ko'y tabliya. Niya, mapalit ng kugbod-bod ni Daniel. Agay! May mangga pa man na tingali mi ba? Itong hinog. Okay, magsikwati na ko. Budbud! Oh, Dub-dub! unsingan? Budbud! Budbod di ay. Bod! Budbod! Yuhu! Pilay mo lang! Napo ka, Bok! Hanggang ka diya ta! Ay, Ginang! masab to ko pitaka. Adira. Dong! Kadali isa! Unang! Day! Ay! Day! Ayun sa bahay, pakuratan tani mo. Kadali kay mo pa rin sa kugbod-bod. O, sige. Pakyawa ang budbud day. O ipanghatag. Ha? Huwag ko magkomedya na Dali na yun. Pakyawa ang budbud ni Daniel. Lakaw na yun. Kaya doon ako ibalita ni mo. Nana. Balikon lang ko nung Daniel yung basket. Tepa-tepa sa may imong isulti na ako, ha? Nay, doon natin laing klasya. Ha? Saman? Nagkadaog ko sa luto, Nay. Oh. 200 million. Unsa? O, Nay. Tagka na kitang kwarta. Tagka na kitang kwarta, Nay. Oh. Nay! Naunsama ka, Nay. Ayaw tang kamatay, Nay. Ayaw taong kamatay ka. Unsaon mo na ako ang dagang kwarta kung wag ka na. Nay, nganong mo magunggibihan. Nay! Lumay! Ngek. Bebe. Piling kura kong tarong. Waba maparok akong Naparok, Nay. Pero di kay grabe.
May gani kay... Kawayan pagyapon na itong sahog din ng dapita. Kay kung nasiminto ba? Tigok. Mika! Naon siya si nanay, di ba? Aw, warain siya. Natumba lang pero okay na. Waray problema. Okay ra ko, Ense. Tuwa na sila na yun, tingog-tingog. Lagi, oy. Mura mga sumbi. Pero unsa man tong imong gisulti ganina, oy. Tinuod to. Ha? Ang asa ito na ba? Ang katubang bahin sa luto. Tinuod ba to? Lot. Oh, unay. Tinuod to na Kato ni adto ko sa syudad, kuyog ni Ira. Nipalit kong luto adto. O ganina pa na ko natanaw ang resulta. Nagkadaog ko na Sila nagkurog man ko, oy. Nay? Patanawa dahin ko, Bimiko. Patanawa dahin ko. Ay, nang imong tiket. Unsa? Nani mo gibutang sa kisame? Nayabag! Kinabtanan na sa ilaga, o di ba okok? Nay, asam kag ilaga din yung dapita nga na may dagang iring na tumang silingan dire. Di ka pormang mga ilaga din oy. Na ay masahag usahay, oy. Bisan pag na masaag, Nay. Di gyapon maunsang akong tiket kay. Gilop ito o gamayng notebook nga gisuot sa gamayng kahon. Tilan gyud in taon nimo, oy. Wa naman lang gyud nimo isod sa pitaka o di ba sa ilawom sa imong katre o di ba sa imong mga biste. Ako nang gituyo, Nay. Aron mahinumduman din ako. Pwes kuha ada yan, be. Yun na pa. Giyon sa man nimo pagkahibaw nga migawas ang imong mga numero nga wa man nimo ang tiket. Unsa, Nay? Wa nimo ang tiket, imo bang kitaguan? Ay naaran as kong pahak akong numero, Nay, oy. Oh. Memoryado na ako. Oo, daghan di kag pahak no. Sige. Nanay, saroy. Kuhaan na dayon bi kay atong klarohon. Mao ba gyud ng numero, ha? Naranay. Si? Wa maunsa ang gamayng kahon nga gisudlan sa gamayng notebook nga gilupitan sa akong ticket sa luto nga nagtangag og dakong ganti. Oo, sige. Ablihi na dayon. Ablihi kay ato ng tan-awon. Okay, Nay. Sige. Hey, medyo nagkurog siya akong kamuta. Sige. Maayo! Maayo! Si Ira. Ayaw nag-abli. Ibutang lang una na diha. Asam rin ako ibutang, Nay. Ay, diha good. Ipatong anang lamisita. Adlok ka man kita ramang duha din, he. Sige, Nay. Ato ano to si Ira ko. Musunod ako. Nang Luz! Miko! Kadali! Kulbaan mo to. Di lang din ako dinhibutan sila misita, eh. Sa ilawom lang si kong unlan. Onggoy! Nang, akong bagong pet. Shirley di ang pangan. Babae di ay ni. Nang, ako bitaw niya ning patahian og sinina. Uy! Hala! Hi, Miko! Akong bagong pet, Miko, si Shirley. Ganun ka na may mong gihimong pet. Iring lang unta to, di ba? Iro. Ang unggoy, adto ra mo ginaangayan sa lasang ng unggoy yun. Ala. Ang unggoy, mitutok ni mo, Miko. Nalain na siya sa imong gisulti, Miko. Uy, mga unsa man na siya din hang maglain na yung kuan diha? Nung unsa siya? Wa pasad ko mahibaw ng Luz. Ako pa sa na siyang gistadihan, good? Ay! Uy! Nasa man to paingon! Patay! May paingon sa kong kwarto. Shirley! Shirley, balik dere! Shirley! Ginawa ko ng agis naman ng goyay! Shirley! Ayaw ka! Shirley, sige na! Dali, mamauli na ta! Shirley! Nas toilets! Shirley, sumbuti ka, ha? Sumbong Pamilya, toilets! Shirley! Hoy! Ay, nahilabtan ko mga online, ha? Shirley, Hoy, Shirley! Hindi ka Shirley, Patungo, Shirley, ha? Bong, Shirley mo nga! Ay, makitra noong gamayng kahon. Shirley! Shirley, ha? Ayaw panglabot sa... Hoy! Ay, nagilap niya ang kahon! Uy! Shirley! Hoy, ala! Milayat sa bintana! Ginagit ang kahon! Ang akong kahon! Kuha ang akong kahon! Oo, asa ka? Nanon
Libato ka mas bintana! Mulayat sad ka! Miko, ayaw biya ha! Hoy! Pagtarong Miko ha! Madisgrasya ka gani hinoon! Pero ang akong kahon ay! Ang akong kahon! O, sa manisod, ato! Importante! Oo! Importante ka ayo ira! Alahas? Ay! Basta importante! Ayaw ka bala ka. Nakasiguro ko nga, may paulit ito sa bahay si Shirley. Kung mo na! Tara! Ato na to! Okay, sige. Tana! Walang untain taon to niya ilabay. Walang untain taon to hilabti ang sud. Kung alahas ang suod sa kahon, wa mo'y angay ikabala ka kay papel naman na iyang gustong hilabtan. Ganahan mo kayo na siya magisi-gisi og papel. Ha? Paborito kayo na gisiyon ka ng mga resibo, ka ng tiket. Magdalita, Era! Magdalita! Magdalita ka tingaling! Yan tong igutay-gutay! Magdalita! Ay, salamat sa Diyos in town. Wag yun maong sang tiket. Naluya ko na yun eh. Labi na pag-abot na mo, maugin pag-abli niya sa kahon. Murag ni pahawag ka din sa kong lawas ng kong espiritu. Maayo kay may patuo kang ira. Oo, may patuo. Pero gisubornuhan sa saging na yun eh. Huh? Usa ka simpi nga saging. Oo, nya. Kano sa man ni mo kubrahon? O kung sa may gamitan ni mo sa kwarta, ha? Nga daghan naman kay kagkwarta. Stupid! Stupid ka, Jasper! Stupid! Oh, daghan ako kwarta. O wala ko makinahanglan. Pero gikinahanglan ako ang gahom. Power! Power nga akong maangkon kung doon na pa ko'y mas daghang kwarta. Tungod kay money is power. Power Ranger? Oh, Power Ranger! Stupid! Stupid! Wakam kaigo! Wakam kaigo! Daddy, musamot na, mubaliban si ate ni mo. Yung ana nga ipaagi ni mo sa kasuko. Mga daddy, chill lang dapat. Chill. Usaw mo ako pag-chill. Musuhod ko sa freezer? Yes, Dad. Gihagit yung mayo ng iyong magkuwang da. Iyag yung gihagit. Daddy, sa ako nang giingon, ayaw ipaagi sa kalagot si ate. Kaya musamot og rebuilde ni mo. Labi pa nga, iyan ang kwarta. Nga dili unta maiya, kung dili patod ako. Daddy, bisan kapila pa na ni mo balik-balikon, wala na epek ni ate. Tungod kay wala na niya pangayuan ni mo. Bisara! Bisara! Well, Tod, hayab siya karon. Ganong pila naman siya ka adlaw nga, wa magpakita din. tuwa siya karon sa Africa, Dad. Nag-feeding program. Unsa? Thank you, Jasper. Mas maayo nga magtuo si Daddy nga to ako karon sa Africa. Ako tong gituyot ni aron. Dili na magsigig pangita nimo. Thanks again. Ate, by the way, asa gyud ka karon? Niara sa kong kwarto. Di ka makatuo? Biliban ako nimo te. Mura na sa ninig kundo unit nimong kwarto. Mao di nga wala kay gawas-gawas. Ni anay mini kitchen oh. Yes, Jasper. Og ang tanan akong gamit, di kuryente na. Og nipalit kag imong kaugalingon nga robot cleaner? Yes. Og ang tanang functions ining kwarto ha, ako nang gi-connect kang Alexa. Smart room. Yes. Mao nga every time nga dili ko gusto magpasamok, ako lang sugoon si Alexa to shut everything off. Automatic dayon nga mapawong ang tanang nag-on like ang suga, ang aircon, ang mga appliances, og malak na ang door. Nice dida. Okay te. Ipa-smart sad nako akong room ti ha. Aron next time magtuon si Daddy nga way tao ang atong bahay. Okay. Dad. One touch and you got me stoned.
Unsa makahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning sugilanon. Swerteng di malasa. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon, Alex Repolyo Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Huwag mo ito, listeners, ang part 3 sa Swerteng di malasa. Hapon na gid, hapit pa doon na mong ngit-ngit. Ako lang yung photo na kong video mga listeners, no? Okay. Para makapokus. I-change natin ng camera mga listeners. Makita nyo ang load. Yan mga listeners. Makita nyo ang palibot mga listeners, no? Next, mga na-green ba? Yan. Lakbay, lakbay, bakit lakbay, lakbay sa lahat na gamay niyang mga kahilay kapitbahay. Wala dyan yung copyright kay original ang kanta. Kung na yung na yung kanta ba, may copyright ba? Copyright, marunay sound sa kantahon na lang. Parupil, banyok ba? Okay mga listeners, thank you so much for watching. Ang ping mo kuno mga listeners. Na God bless us all. O sa sunod din kayo na po, mag-upload na o